maghatag na mo o excitement na mo uban mi kay nga naman tuay butang among tinguha. Amen. Amen. So niining kapunon karon mga igsoon, dili lamang na ata sa meeting apan lausanan tungod mga kaigsunan ko sa pulong sa Ginoo. Tungod kay kita mga alagad sa Ginoo nagkinahanglan kanunay ta mga kaigsunan ko, praise God, sa kusog sa Ginoo. Amen. Kay sama ra nga mulubat kadugayan mga igsoon ang atong mga pagwali, ang atong kadasig mga kaigsunan ko, nagkinahanglan ta mga kaigsunan ko nga magpa-charge ta diha sa atong Ginoo. Amen. Sa way paglangan nagapanindog ta mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kung ano na mo mga kasulatan mga igsoon, ako nagpabilin sa ako. Hallelujah. Ay magasupak. Dalaygon ang Ginoo. So, ato ang libro sa Mateo mga kaigsunan ko, Kapitulo 1, versikulo 18. Unya ang ikaduha nga libro mga kaigsunan ko sa libro sa Lucas 1:46 ngadto sa 47. Praise God. Matod pa sa pulong sa Ginoo og ang pag-anak kang Hesukristo naitabo sa ingon ini nga kaagi sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kasulungon pa kang Jose sa wala pa sila mag-usa siya hikaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo og si Jose nga iyang bana sanglit tao man siyang matarong og dili buot magpakaulaw kaniya na kahuna-huna sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Apa nagpamalandong siya sa pagbuhat ni ini, tanawa usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kaniya pinaagi sa damgo og miingon. O si anak ni David ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria kay kanang iyang gipanangkon gikan sa Espiritu Santo. Dalay ko sa Diyos. Ang atong presbyter akong gihangyo alang sa pag-ampo pagpanalangin. Kamahanan og balaan nga Dios nga masalamat dali pagpasa sa ulang. Lord God, gamita karon si Pastor Constantino Basay. Hallelujah. Sa imong Praise the Lord. Pastor pinangang dugang kay balong sa Bihok si Presidente. Ug sa tanang mga kaigsuonan sa Maasig Church na niya karon Ginoo. Kanimo ang himay kadungganan in Jesus name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Nakapanglingkod mo ngayon. Well, sa dito pa lang ta sa ako, nagpadulong ta din ang Ginoo na hibalo na. Amen. Sa atong mga pagpanginahanglan. Amen. Tungod kay diya sa pananaw sa Ginoo, walay butang nga natabo. Yes. Mga igsoon, bisan tuod kita mga pastor man, apa nagkinahanglan gihapon kita sa pulong sa Ginoo. Amen. Dili ko pasabot ka pastor naman ko, kabisado na ako. Amen. Bisan tuod kini nga mga bersikulo ingon nga mga alagad sa Ginoo, kita nagdumala ug nagwali ng ini. Amen. Apan may pulong ta kay sa matag panahon nga atong madunggan ang pulong sa Ginoo. Adunay lain na pod nga mga mensahe. Hallelujah. Nga moabot ka nang ihatag sa Dios. Amen. Busa akong asbong sa diha nga dito pa kita sa atong mga kaugalingon ang Ginoo nasayod ng daan. Unsa ang atong pagpanginahangan, unsay naa karon sa imo. Praise God. Amen. Samtang nagatindog ko mga igsoon. Hallelujah. Akong ipasalamatan ang Ginoo sa panahon nga iyang gitugot alang namo. Amen. Dunay usa ka catering na hitabo. No? Dunay usa ka catering nga nahitabo. And then ang mga bisita Amerikano, taga Papua New Guinea, insect, daghan kayo mga bisita. Nagkalain-lain na. Karon ang magluto ay maingon sa host, nalibog ko unsay ipakaon ini. Lahi-lahi baya sila mga pagkaon. No? Praise God. Ingon ang host, ayaw ka problema. Luto ang Amerikano sa iyang pagkaon. Luto ang taga Papua New Guinea na ibalanghoy. Ha? Ang insect, luto pakan na. No? Praise God. Kung siya mukaon kayo sila. Oh, natural, mukaon yun sila. Amen? Amen. Kaya kung di sila mukaon, hallelujah. Nahurot maganing pagkaon. Hallelujah. Nato karon din mga membro, dili kita ingon sulig nga mga pastor tanan. Hallelujah. Apan ang Ginoo makahimog pagpakaon sa matag usa nato mga kaibigan. Amen.
kaigsuonan, pero dunay mga butang ang ato bang kinabuhi. Sama mga kaigsuonan ko sa maskara. Hallelujah. Hallelujah. Diha sa maskara, dunay tinuod nagpahipi diha mga kaigsuonan ko nga panagway. Amen. Kay kanang maskara nga imo karon makita, dili kana mo'y tinuod nga panagway. Amen. Takuban lang kana ang tinuod nga panagway nasa luyong bahin. Hallelujah. Although kita karon ni ata karon nga so mga pastor tinuod ta o mga membro, hallelujah, ang uban moingon wa tay mga problema, wa tay mga hallelujah mga kasakitan mga kaigsuonan ko pagsulay sa kinabuhi. Praise God. Apan sa tinud-anay mga kaigsuonan, duna kanya. Kung kasayod kita ni ana nga pinaagi ni ana mga problema mga kabug-at mga igsuon. Usahay diha mosulod ang yawa mga kaigsuonan ko. Ang anang mga mahina daghay mga nangalagad, daghay mga pastor nga nawala na sa buluhaton gumikan dili nila kayang pressure mga kaigsuonan ko sa mga problema mga pagsulay sa Hallelujah. Usa na yung kapunong, hallelujah, ang Diyos magapamulong sa ato taliwala mga kaigsuonan ko aron ang matag usa nato mahatagan ta og dugang kusog marenyo ang atong espiritual nga pagkinabuhi. Ayaw pagreklamo. That's right. Ayaw reklamuha ang Ginoo. Amen. Don't complain God. Amen. Everybody say amen? Nga naman, pastor, ako unang giingon kaganiha, diha sa atong pagpangalagad, bisan pa sa atong pagpamastor, daghan tag mga pagsulay, daghan tag mga sitwasyon nga atong nasugatan sa kinabuhi, mga igsoon. Ngay mga panahon nga makaingon ka, nga naman ni, hallelujah, nga nung dili man ko parehas nila, nga nung ingon man ani ang akong ministry, nga nung ingon man ani ang akong kahimtangan. Ngay mga panahon nga murag magtandi-tandi ka sa imong kinabuhi, mga membro o mga alagad. Apan ining taknaa mga kaigsuonan ko, ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum kanato. Ayaw pagkumpina ang Ginoo mga kaigsuonan. Amen. Praise God. Hallelujah. Akong husband, loyon ining maskara ana ang tinuod mga kaigsuonan ko nga tinuod nga panagwan. Nato karon wa kumasayod. Unsay nagpahipik karon diha sa inyong mga kinabuhi. Unsay personal nimo, unsay hidden agenda sa imong kinabuhi. But God ini takna sa kapunon mga kaigsuonan ko nagapahinumdum nato. Walay natago sa pananaw sa Dios. Sunay ingon sa Biblia diha sa Jeremias, samtang Jeremias mosulod ang katawhan nito sa sawang sa akong panimalay. Kinahanglan ilang usbon ang ilang mga paggawi ug ang ilang mga pamatasan ug binuhatan. Hallelujah. Ingon nga nangalagad ta sa Ginoo mga kaigsuonan. Praise God. Kinahanglan atong usbon kung do naman. Hallelujah. Ang atong mga paggawi ug ang atong mga binuhatan mga kaigsuonan. Kay nga naman. Hallelujah. Ingon nga nag-alagad ta sa Ginoo. Praise God. Mo nagingon kung maligo man gani manglugod. Kay mga lagad ng Ginoo, mga kaigsuonan ko, mga lagad tang tinuod. Amen. Kung kay mga lagad ta mga kaigsuonan ko, may mga sinikwitik, may sekreto mga kaigsuonan, alam sa atong Ginoo. Alam sa atong Ginoo. Mahimong sayang, useless ang imong panahon, ang imong paghagok. Busa ingon ang Jeremias, samtang musulod sila sa ganghaan sa akong mga sawang, kinahanglan usbon nila ang ilang mga paggawi, ang ilang mga binuhatan. Akong atuan mga igsoon ang akong gibasa sa maong scripture mga igsoon. Matod pa di usa ka babae mga kaigsuonan ko nga si Maria, nakabalutadaan sa istorya ni Ana. Usa ka babae mga kaigsuonan ko diin nanamkon sa atong Ginoong Hesukristo. Apan before ni Ana ato sang adtuan, hallelujah, ang background sa iyang kinabuhi. Si Maria usa ka babae mga kaigsuonan ko nga matinud-anon, mahinadlokon diha sa Ginoo. Amen. Kung imong kuntihan sa pagbasa, sulod sa ilang dapit sa ilang komunidad mga igsoon, si Maria na ilham yun. Hallelujah, nga mahinadlokon sa Ginoo. Ang mga tao dito sa ilang dapit mga kaigsuonan, praise God, taas kayo, hallelujah, ang level sa pagtanaw nila kay Maria. Kaya siya nahimong modelo, hallelujah, diya sa pagkabalaan mga igsoon. Hallelujah. Ilang natanaw nga kining babayhan na modelo gayud diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Og ang mga katawhan nito, babae magkabataan, lalaki mga kaigsuonan ko, taas kay respeto nga na kaniya.
Hallelujah. Praise But one day, nakaplagan mga kaigsunan kong nadunggan na si Maria, bulos na! Hallelujah. Amen? Ang babae nga ilang giila, ihimong ehemplo diya sa pag-alagad sa Ginoo, mga kaigsunan ko. Apan ni atong panahula, ilang nakita mga kaigsunan kong nadunggan, mga kaigsunan ko, nga dako na ang tiyan. Ang Diyos may mensahe alang natong tanan. Amen. Amen. Hallelujah. Og niadtong panahon na mga igsoon sa tawhanon nga pagpanabot. Hallelujah, si Maria, mga kaigsuonan ko, may dako nga problema. Dili problema niya ngadto sa Ginoo, kay iya man kabubuton sa Ginoo, apan iyang problema ngadto sa mga tao. Kay kailangan gyud siya mga kaigsuonan kong modelo. Hallelujah. Apan atong panahon na ang ilang mga kaigsuonan kong paggahom, mga kaigsuonan ko, nabalik ang ilang paggahom. Amen. Kaya ang ilang giilahang nga buutan nga Maria, apan sa kalit. Hallelujah. Amen. Oh. Amen. Praise the Lord. Amen. Dili kaligayahan sa ato ron. Hallelujah. Kalaiban ng Diyos. Hallelujah. Ang mga tao na tingalan na, tabi-tabi lang mga kaigsuonan ko, chismis din chismis dito. Patihan ninyo. Si Maria, tingali tuwa sa iyang balay, nagtanaw, tuwa sa atbang, mga babae, mga lalaki, nag-istorya, ang mga mataog na tuwa sa balay ni Maria. Praise God. Amen. Maglakaw tingali si Maria, ang mga tao din tuwa! Tuwa nila mga kaigsuonan ko. Hallelujah. Ang pagpangluwa nila mga kaigsuonan ko, simbolikal na ikaw gipakaubos nila. Hugaw ka. Amen. Unya ka to na sinati ni Maria sa iyang kasing-kasing mga kaigsuonan ko, dunay kasakit. Amen. Hallelujah. Dunay kasakit. Kaya mga tao nga dako kay respeto kaniya, apan atong panahon na magbugal-bugal na lang. Unay tinuod nga mga Kristohanon. Hallelujah. Amen. May dako sa problema mga igsoon kay ngano man. Dili niya makaigsunan ko mapatuo ang mga tao nga ang nahitabo niya bunga sa espiritu. Dili niya makumbinsi ang mga tao nga dili manggod kay kining tiyan ako karon bunga sa espiritu. Dili niya makumbinsi ang mga tao. Kaya mga tao maingog bunga sa tao. Diba? O sa bunga sa espiritu layo na ganun. Bunga sa tao hinoon. Ako na ko na Diyos. Bunga ka ng bunga sa espiritu. Hallelujah. Bunga na sa tao. Maglisod si Maria pagkumbinsi sa mga tao, mga kaigsunan ko. So sa iyang sulod dili lang nato makita ingon na maskara mga kaigsunan ko. Panagway ni Maria makita nimo, pero ang iyang inward mga kaigsunan. Hallelujah. Nasa iyang sulod mga kaigsunan ko ang kabugat mga igsoon. Amen. Everybody say amen. Everybody say praise the Lord. Apan sa kabila mga kaigsunan ko sa loyong bahin ni Ana, matod pa din sa Allegro. Apan si Maria sa taliwala ni Ana ng mga sitwasyon, mga kaigsunan ko. Apan si Maria wala mo complain sa Ginoo. Wala siya mo complain sa Ginoo mga kaigsunan ko. Wala siya mingon, Ginoo ano ako pa? Naay mga bayaran, ano wa man dito? Oy mga bayaran nga wa dito. Ako pa kaulawan to. Mga tao sa ako dako kay Kristo, unya nahitabo na niyo. Basahan ninyo mga kaigsunan ko ang sa Lucas 1:46-47. Ni anang tanan nga mga kasakitan, problema nga niabot sa iyang kinabuhi. Apan nahimo pa ni Maria mga kaigsunan ko ang pagdaig ug pagkalipay. Everybody sing amen. God is good. Taliwala niya sa sitwasyon na apan kaya pa niya mga kaigsunan ko, praise God, nagipasidunggan ang atong Ginoo o nagkalipay sa amen sa atong mga kinabuhi. Dili man nato mga kaigsunan ko ikalipay ang mga pagsulay, mga pangitabo sa imong kinabuhi. Hallelujah. Apan ayaw reklamuha ang Ginoo mga kaigsunan. Apan kasidunggi ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kalipay na sa atin. Naway, mga igsoon,
Bilyon sa mga tao sa kalibutan. Matas Ginoo. May mga problema man gayon nga inyong na-encounter sa kinabuhi. Apan pasalamati o pagkalipay sa Ginoo. Kaya sa kadagang tao din sa dapit, ikaw pa gitawag sa atong Ginoo. Mga tao sa kalibutan, mga kaigsunan ko, kita pa gitawag sa pagkabuhat sa bulat sa That's why mabot magani at ang problema, mga kasakitan sa inyong kinabuhi. Ayaw kumprin sa Ginoo. Padayon sa mga buluhaton diya sa Ginoo, mga kaigsunan. Panawan ng mga kaigsunan. Si David, sa iyang panahon atong nabasa. Sa diya, nag-ingon siya, ay Ginoo, ato ang siklag. Sulunga sila dito. O sa pag-abot ni David dito, uban siya mga katawhan, mga kasundaluhan. Ang Bible nag-ingon, naagaw ni David, mga kaigsunan ko, ang siklag. Hallelujah. Ang mga butang tuwa dito, bulawan. Praise God. Mga kahayupan, mga kaigsunan ko, ang tanan. Ilang gipanagdala. O ditong panahon na, adunay dako kayong kalipay nila, mga kaigsunan ko, kaysa buong pakik-away, mga kaigsunan, nagmadaugon sila. Amen. So na itong panahon na samtang nagalakaw sila sa dalan, mga kaigsunan ko, adunay kasadya, mga kaigsunan ko, mga pagsaba sa pagdaig diya sa atong Ginoo. Madunggan ni David, mga kaigsunan ko, ang iyang mga katawhan. Praise God, i-appreciate siya. Salamat na doon na tayo leader na si David. Hallelujah. Salamat ni David, sangkap siya sa kaalam kaiso na niya. Hallelujah. Apan sa luyong bahid. Hallelujah, sa buong maskara, mga kaigsunan ko. Adunay dakong kasakitan nga nahitabo. Right. Kay samtang sila nagapakik-away sa siklag, ang ilang syudad, mga igsoon, isulong sa ilang mga tao. Samtang nangabot sila dito, mga kaigsuonan ko, ilang nakita ang syudad, naugdaw na mga igsoon, ang ilang mga asawa, mga anak, mga kahayupan, mga kabtangan, mga igsoon, gipanagdala, hallelujah, sa mga kaway. Yatong orasa, adunay dako, kaayo, makasakitan, o kagulanan ng igsoon. Hallelujah. Dili lalin ang usaka, mawad-an og pamilya. Imong asawa, mga anak kabtangan, mawala sa imong mga kaigsuon. So yatong panahon na, dunay dako kaayo nga problema, mga kaigsuonan ko nga nito. Kay diin ang mga tao nga nagpasalamat kang David natong panahon na, mga kaigsuonan ko, namunit ng bato aron sa pagbato pagpatay nato kang David. Well, sa pagpangalagad nato, nagyoy mga sitwasyon ni anak, mga kaigsuonan. Naaman kitidaugan, mga kaigsuonan ko, na sinati sa kinabuhi, mga membro. Praise God. Salamat sa Ginoo. Apan doon na po yung mga panahon, mga kaigsuonan ko, na makasinati sabtat kamo ni anak. Well, nato na naalagay ng mga pastor, mga kaigsuonan. Praise God. Hallelujah. Doon na yung mga panahon nga itong madunggan ang atong mga gisakpan. Magpasalamat ka nato na nagkapastor ka nato, nagdumala kanila, mga kaigsuonan. Hallelujah. Apan atong gibuhat ang tanan natong paningkamot. Praise God. Amen. Kita nga mga pastor, mga igsuon, bisan muna na nato nga kwarta. Apan gumikan sa kulaton sa Ginoo. Atong kulaton, atong muna na gawin para sa atong pamilya. Hallelujah. Mga tuition, pagkaon sa atong pamilya. Apan tumod lagi sa buluhaton sa Ginoo. Kaya matong kasing-kasing, mga kaigsunan ko. Tunay kalipay sa pagsabak. Pero doon ay mga panahon, bisan panian ang tanan natong maayong ginahin. Apan doon ay mga panahon nga makadungog sa gihapon ta, mga kaigsunan ko, o mga dili maayo. Apan yan ang panahon na, mga kaigsunan ko, muna ay panahon, hallelujah, nga mubarog ta diha sa atong oras. Kaya natong panahon na sa mga tao, mga kaigsunan ko, nagsugod na pagpunit o bato, pagbato ni David. Hallelujah. Glory. Sa kain nga paagi, pwede ni David, mga kaigsunan ko, suklan. Kaya ang Bible nag-ingon kung si Saul makapatay o taglibo, Jezmel ang kang David. Amen. Si Saul, Jezmel, 100,000 ang iya. Amen. Niatong panon, kaya niya, mga kaigsunan kong enkwintrohod, mga igsuon. Hallelujah. Apan ang ibuhat ni David.
Nag-angko siya diya sa Ginoo. Amen. Natigsulti diya siya sa Ginoo, mga kaibigan. Ngayon siya, Ginoo, kung akong motoson o akong apason, maapsan pagkahan ako, makuha pagkahan ako, ang mga butang na ilang gikuha. Amen. Amen. Ingon at ingong sa Ginoo, go! Praise Padayon, gugna! Kaya lamang Ginoo nga makuha, apan agaw pa nimo ang ilang mga pagkahan. Yes. Mga panahon tingali, mga kaigsunan, ang Diyos nakakita sa kasing-kasing na. Amen. Doon natin mga panahon, mga membro, muingon, mubiya, nagkos pagpangalaga. Gumikan lagi sa mga kasakitan pagsugay sa kinabuhi. Hallelujah. Apan, hindi ka punon. Hallelujah. Ang Diyos nagaminsay ka nato tanan. Praise. Padayon. Amen. Padayon. Praise God. Nato nga mga alagad, mga pastor, mga kaigsunan, Hallelujah. tingali diya sa inyo na anay mga nagkaluya nga mga kasing-kasing. Dili man ako makita ang panagway na ito makita, pero nasa akong sunod mga kaigsunan. Naanay mga pagduha-duha mga kaigsunan ko. Naadang mga kalahay. Hallelujah. Apan pulong sa Ginoo, nagpahinumdum nato. Padayon! Hallelujah. Hallelujah. Kaya ang tanan nga imo kaniadto ibalik sa atong Ginoo. Praise. Dili lamang kada daghan pang mga panalangin, daghan pang mga butang na idugang sa Ginoo. Kung kita magmasinong diya sa Ginoo, pakitaon ta sa Ginoo sa mga butang, dagkong mga butang na sukad wala pa nimo makita. Everyone is amen. Kanang mga butanga, mga kaigsunan ko, ipakita na sa Ginoo kapag magpadayon kamo, kitang tanan alag. Mga igsoon, kitang tanan, bisan pa pangalag sa Ginoo. Hallelujah. Nakasinati yun ta o mga kasakitan. Praise God. Ako mismo sa akong kaugalingon, Hallelujah. naman ang asawa. Mahal na yung personal ko, kuwan na testimony mo. Praise God. Tubig. Gatong panahon na, praise God, na. Kita nga mga ginikanan, kitang tanan. Doon na yun ta mga kaigsuunan ko, panglantaw sa atong pamilya. Praise God. Lalo na sa atong mga anak. Amen. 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 Kita, nagpa-edukar, nagpa-eskwela, hallelujah. Praise God. Sumala sa atong mahimo, Marangan. atong gibuhat para sa atong pamilya. Praise God. No? Sa among mga kinabuhi, may sundo, miabot ang mga sitwasyon. Kapag abot sa mong panahon nga wala namo daw ang kalibutan, bitambak na mo. Praise God. Ang pasawa, namis balay, ingkod ni mga usawa na itingganay, Hallelujah. kargadog hinukto. Praise God. Tungod sa mga problema nga nagapanghitabo sa Ginoo. Hallelujah. Glory. Praise God. Hallelujah. Dito nga sa panahon na mismo, ako nga bana lalaki, bisag to dunay kabukat. Apan akong ipakita akong kaugalingon, ingon nga puno sa pamilya. Amen. Tingon ko, Praise God. para nga akong pamilya, dili po sila mga kaigsunan kong maluya. Amen. Hallelujah. Glory. Praise God. Praise God. Jesus. O nga hamong gibuhat, way lain, pagpangamuyok sa Ginoo. Amen. Ngayon, mi sa Ginoo. Amen. Amen. O nga, itong panahon na sa hinay-hinay nga mga pamaagi o mga adlaw, girestore sa Ginoo ang among puso. Muna mga eksemplo, mga membro, mga kaigsunan, mga kaubanan na nga mga pastor. Unsa man ang mga pagsulay, problema, mga kasakitan nga inyong ma-encounter o na-encounter. Ayaw mo reklamo sa Ginoo. Ayaw ninyo question na ang Ginoo. Ako sinunod ang Diyos sa iyo. Sa tanan
kasakitan sa kinabuhi niyo. Ang daghan nga mga panalangin niabot sa iyang ang dubli-dubli nga panalangin nagapanabot sa iyang kinabuhi. Mga igsoon, ang panalangin moabot ka nato, ayaw mong hunong sa iyong pagpangalagan sa Diyos. Panginin mo ang hinani iglesia sa asin. Paluin ninyo ang buluhaton. Uban sa pagdumala sa iyong pastor, Minandro. Paluyuhi ang iyang mga panglantaw, ang iyang mga plano. Hallelujah. Damon ang iyong paluyuhan ang Ginoo mga panalangin. Ang panginabuhian. Hallelujah. Hallelujah. Nato na mga pastor. Praise. Padayon ta sa buluhaton sa Ginoo. Amen. Ayaw mo pagreklamo na amang tos bukid na tos kapatagan. Ayaw reklamuha ang Ginoo, mga kaisun. Hallelujah. Kay siya ang Diyos sa kapatagan, siya sa pagkakas. Amen. Ano ba yung amen? Amen. Ayaw reklamuha ang Ginoo. Nga nung ingon pa man ini ang akong ministry, ingon pa man ini ang akong mga membro, ingon pa man ka akong ini ang akong simbahan. Hallelujah. Mga iksoon, sali pa ko magtapos. Praise God. Nakita ninyo karon ang mga kaubanan nato sa buluhaton. Nakita na nato ang mga panalangin sa Ginoo. Apan kung inyong balikan, labi pa namo nga nag-una. Praise God. Di panalanginan nakita na nato. Apan mga kaigsunan ko, kung atong balikan ka ng mga tawhana di ay mga kaigsunan ko, nag-agi di ay naglatas kini, labaw pa sa iyong naagian mga igsunan. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Sa una, makaihon kita, na ang atong section presbyter, Pastor Casimero, kaya nga naman, na ang iyang napalit ni Pastor Bautista nga motor. Na ang motor, katong motor na ikahoy sa loyo nga box. Pagtaloy, na ang presbyter na ito, na ang motor nga na box. Hallelujah, na. Hallelujah. Ang kasagaran o daghan, walang-wala mga igsoon. Patanawan ninyo ang Ginoo. Ngayon ang atong panahon. Amen. Ang Diyos nagbubo na sa Hallelujah. Ayaw reklamuha ang Ginoo. Apan buhaton